Sa eleksyon, karong adlaw sa mga barangay kapitan na pili na ang mga mangulo sa liga ng mga barangay sa Mandawi City. Way kontra ang kandidato samtang anak sa mayor sa Lapu-Lapu may bagong ABC President. Ano ang report ni Nico Serino? Atubangan kang Mayor Jonas Cortez na numpa ang mga napiling opisyales sa Liga ng mga Barangay o Association of Barangay Councils. Si Kanduman Barangay Captain Dante Borbajo ang napili nga ABC President ug mangu sa Liga sa 27 ka mga kapitan. Walay kontra sa ABC election si Borbajo. Ang pinili ay gipangunayan ug gisaksihan sa taga DILG, COMELEC ug PNP. Ma-unified na to isip usa ka city no. Kay anang gud magsugod kalambuan sa atong barangay. So need na to need po nila ipaabot din nato ang atong mga ang ilahang mga yangungo para ato pa maabot sa City of Mandawi. Mauragi ako nga close coordination between the local government and barangays. Kay ang kaning mga barangays nato, these are the atong frontliners no sa atong pagpanerbisyo. Samtang sa Lapu-Lapu City, si Basak Barangay Captain Jasmine Daday Chan ang napiling presidente sa Liga. Vice President si Kanhulaw Barangay Captain Rufo Bering ug auditor si Kalawisan Barangay Captain Arcilito Pejo. Ang bag-ong napili nga mga opisyales mihurar atubangan kang Mayor Junard Ahong Chan sa iyang buhatan sa City Hall. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.